Samahan. Namoy, baby oil. Baby oil? O ba kay ligo, mabibi oil na ka? Pila ka ba? Malang. Baby oil. Kwarta nung kulang na po na ha. Sa pagyod. Namoy, scholar. Apply ako scholar to ba? Kasi mo apply kag scholar na ko? Na ako ro'y gipa scholar dire. Pero nagkuan ko na control ko sa scholar kay usahay ko wa tay halin. Bigado na kay tindahan pod. Na ibag ko ning graduate ron sa kinder ang tulo sa daycare. Ikaw pila na edad nimo? Say, Ha? say. 11? Naya ko'y papilapan yung bayudita dong. Bayudita. Naya ko'y pakuan yung bayudita. Kabalo kag sa spelling sa bayudita? Bayudita ba? Kabalo kag sa spelling? B? Ikaw? E, apple. Dili. B? Y? O? Bayudita. Sige. Sabutan yung tana. Ang spelling pod, ha? Nya kinahanglan nga magtuon jud ka, ha? Oh, sige. Balik lang ko niya. Karong hapon. Sige.